Maubansiya. Maubansiya. Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigalaan o mga kaigsunan. Sa gihapon, kita kanunay magahimo sa pagpasalamat sa atong labaw nga ng makagahom nga Ginoo nga diin padayon kita niya gihatagan sa tanan nato nga mga panginahang lanon. Og ninintak na ah, at ano sab nga pagahimuon pagpadayon ang pagtuon nato diha subalaan nga kasulatan. Sa dili pa kita moadto ako na usab kamong hangyoon sa pagduko sa inyong ulo alang sa pagampo. Magampo kita makagahom o Diyos namo mo nga walay katapusan, dinintak na sa matahom nga adlaw, amuano sa ginoo pag-aablihan ang imuhang mga pulong, hinaot o Diyos nga ikaw makagiya kanamo na na ah, sa among makatonan nga diin pinaagi sa imuhang balaan ng Espiritu, maampingan ang among pagpanabot o Diyos. Nga diin ang imuhang mga pulong tinaw namo nga masabtan kini. Salamat yun tungod kay ikaw padayon nga nagamuma og nagahatag sa tanan namo nga mga panginang lanon kini among ginapangayo ginahangyo sa pangalan ng ni ginisus. Amen. Og nininintak na ah, at usab ano, nga pagapadayonon ang naputol nato nga seres nga atong gitunan nga naisulat diha sa gitawag nato manual sa atong kinabuhi nga walay lain kun dili mao ang balaan nga kasulatan Kaniadto to atong nakatunan nga tungod sa atong sala kita ni atubang diha sa kamatayon apan salamat sa atong Ginoong Kristo. ngan mikenaog din hinining kalibutan naha aron sa pagluwas kanato og karon sa diha nga atong gidawat ang atong ginong Kristo, pinaagi sa pagtuo, at ano sa pagatunan ni Nintakna, unsa man ang mamahimong bunga. Unsaman ang atong erespans ngadto sa atong ginoo, human kita niya luasa. Busa ang uluhan sa atong pagahisgutan ni di giuluhan kinig bunga sa paglaong atong pagahisgutan mga kahigalaan nga diin atong makita diha sa atong palibot atong nadungog sa radyo sa telebisyon atong nabasa diha sa dyaryo ang nagkalain laing mga panghitabo adunay gera nadto sa mataglungsod, adunay mga panghostage adunay pagpinatyanay nga atong mabalit, mabalitaan o di ko usab sa atong palibot, atong makita ang nagkalainlaing mga rayot, atong nakita ang nagkalainlaing mga balatian, sama sa mga balatian nga nidangat karon sa ating kalibutan, sama sa coronavirus nga latest kayo, atong nakita ang mga pagdiyera sa mga katauhan tungod kay wala nila masabti, unsa ang balaod, unsa ang ilahang gusto, dili maresponsan igsoon og mga kaygalaan kanunay nato na nga nadungog og ato sab nga nakita sa television nga kanang mga tao nga ilahang gitaas ang ilahang mga armas aron lamang makigera batok ngadto sa ilahang isig ka ato sab nga nakita nga ang gihimo karon sa mga katawhan nga imbis nga mangita na lamang og maayong mga trabaho apan ang ilang ipanghimo mao ang pagpang-hostage mao ang pagpang-kidnap tungod kay buot nila makakwarta dayon og diha sa highway atong makita nga adunay balaod nga ginasunod sa matag driver pananglitan kung adunay gisulat nga 15 kilometer lamang 15 kilometer, kilometer lang jud ang pagpadagan sa imuhang sakyanan. Kay kumusubra ka, pwede kang dakpon, pwede kang kasabaan, pwedeng malangan pa ka. O na sa tay nakita nga mga traffic light nga ginasunod karon sa mga driver kung dili na nila sundon ka ng traffic light, kung mag gani tapos magpadagan sila sa ilang sakyanan, pwede silang dakpon, pwede silang kuhaan og lisensya, apan kung mugrain gani, diha ka magpadagan og tama. Og dili pong ka pwede nga pili sa kaugalingon ni mga dalan. Adunay, adunatay, o ang mga driver, adunay ginasunod nga balaod, diha sa dalan, dili sila buot nga, kung unsa ilang gusto nga dalan mo, ilang pilion kung kanus a sila mo overtake, diha sila mo overtake, na ay gisunod mga kaigsuunan o mga higalaan. Sama sa nagkahitabo karon diha sa highway, adunay nagkalain mga panghitabo nga adunay disgrasya, adunay namatay tungod sa kakusog sa pagpadagan sa mga sakyanan, adunay uban nga nag, uh, nagmaniho sa ilang mga sakyanan nga labihan nga labihan nga tungod kay mga hubog sila, wala nila gikontrol ang ilang mga kaugalingon. Gani kung tan-aon nato kining usa ka imahe, niining usa ka bata nga gitikitan sa usa ka sa kapolis. Tingali ang hinungdan, nga nung gitikitan siya tungod sa kakusog sa iyahang pagpaandar sa iyahang motor. Apan dili lamang kay kana diha sa sports nga atong gitawag sa basketball, dili pwede nga uh, magdula kag basketball, imuhang sumbagon ang imuhang kadula, imuhang sipaon, imuhang sikhon, kundili diha sa pagdula og basketball aduna kay ginasunod nga rules para maka-score ka imuha ka ng i-dribble manghita kag pamaagi para masyot shoot nimo ang bola mao ka na ang ginasunod nga rules ug diha usab sa gitawag natong boxing na usay rules nga ginasunod dili lang kay magpataka kag sumbag kung ang imuhang imuhang kaatbang, nakatalikod, imuhang sumbagon, dili na siya pwede. Dili pod pwede nga mangitlog ka, kundili patas ang imong pakigaway nga to kanila. Dili pwede nga kundili na nimo kaya ang imuhang kalaban, imuhang paakon ang iyang dalunggan para lang og ka. Og aduna sa mga balaod nga atong makita diha sa mataglungsod sa sa barangay nga din adunay ginadili sama na lang ni ining usakalarawan larawan nga atong makita dinhi nga nagaisgot nga bawal umihi dito aduna ni gibutan nga bawal umihi dito o bawal mangihi diri pero nganong mangihi manggihapon sila dili nila tan-awon katong gisulat nga bawal sama na lang sa gibuhat ni ining tawhana iyahan na lang gihangad ang iyahang naong iyahang mata iyang gitutok ngadto sa langit tungod kay dili niya makita kanang bawal nga naa sa atubangan. Ug aduna at na usab kitay makita nga adunay na gibutang nga bawal magtapun ng basura dito. Pero nganong Butangan nga mangyapon og basura. Kini usa kayo ka klaro nga pang-estudyante jud nga spelling. Gisulting din, bawal o mehe dito na anay gibutang nga bawal o mehe dito nga nung mangihi manggihapon pagkagahi na lang gayod sa ilahang mga ulo. O diha usab sa balaan nga kasulatan, aduna usab kitay mga roles nga gisunod. Unsa man ka ng mga roles, atong pag ni ni inintaknaa ang may tungod sa kasuguan sa Dios. Sumala na sa atong nakatunan, diha sa balaan nga kasulatan, Usa ka alagad nga si Moses gitawag sa, sa Dios nga pasakon ngadto sa usa ka bundok usa ka buntod nga diin ang Dios mao ang nagtawag ngadto kaniya mao kining buntod nga gitawag natog bukid sa Sinai ug dinhi gihatag sa Dios ang napulo ka sugo ngadto kang Moses nga diin ang napulo ka sugo mismo ang nagsulat walay lain mao ang Dios tudlo sa Dios mismo ang iyahang gigamit sa pagsulat biha sa balaan nga kasuguan. Mao ka nang gitawag nato nga napulo kasugo. Unsa man ka nang napulo kasugo? Atuwa na siyang tanawon awon naisulat diha sa Biblia. Atong tanawon sa Exodus 20 versikulo 3 hangtod 17. Atong mabasa diha ang tibuok nga napulo kasugo. Atong tanawon ang pinakauna nga sugo. Unang sugo, dili ka magbaton og lain nga Dios. Mao kana ang gitinaw, dili daw kita magbaton og lain nga Dios kay ngano kun kung kita magbaton og lain nga Dios, ang Dios dili musugot ni ana. Pananglitan aduna kay asawa, ubana tapos ang imuhang asawa, mangita paglain nga babae o lalaki. Di ba dili ka mo Kundi ang buot ni mo nga gusto nga mahimo sa imong asawa, nga siya stick to one lang. Nga diha lang kanimo nga nakapokos. Dili ka buot nga aduna kay mga kabit nga paghimuon sa imuhang asawa. O atong awon kining ikaduhang sugo nga naisulat sa verso, versikulo 4 hangtod 5. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok, bisan sa dagway sa bisan unsang butanga, nga atuas sa itaas sa langit, kundinhis sa ilalom sa yuta, kun sa anaas sa tubig sa ilalom sa yuta dili mo iyukbo ang imong kaugalingon ni ini ni mag-alagad kanila kay ako si Huba nga imong Dios mao ang Dios nga abuguan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikapat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako tinaw nga gisulti sa ikaduha kasugo mga kaigsunan o mga kagalaan nga ginadili diha sa ginoo ang paghimo nato o kanang gitawag natong larawan. Kanang mga larawan nga atong nakita din sa atong kalibutan, kanang imahe nga atong makita diha sa langit, kanang imahe nga atong makita diha sa dagat, ginadili ka para ka nato tungod kay dili bot ang Dios nga maghimo kita og larawan. Sunod. Kung atong makita mga kaigalaan kanang mga kasuguan nga gisultih sa mga katawhan karon nga nag-ingon sila mauna na daw kuno kini ang napulo kasugo. Ato kanang makita biha sa ilahang mga simbahan. Pananglitan na lamang kini. Sumala pa sa naisulat din dinhi sa una daw nga sugo mo kini gibutang ako ang panginoon mong dios wag kang magkaroon ng ibang dios maliban sa akin wag kang ikaduhang sugo wag kang magpahamak na manumpa sa ngalan ng dios unsa daw Sukwahi na kayo dito sa ikaduhang kasuguan nga kasuguan nga, nga naisulat dito sa Biblia tungod sa ikaduhang kasuguan na isulat dito sa balaan nga kasulatan dili ka magbaton og mga larawan nimpagyukbo ni ini ngadto kanila pero nganong ang gisulat naman nila dinhi huwag kang magpahamak na manumpa sa ngalan ng Dios kung atong tan-aon mga kaigalaan nga aduna na sila gisunod nga kaugalingon nila nga sugo. Apan ang kasuguan nga naisulat diha sa Biblia wala na nila pagasunda. Sumala pa sa naisulat dinhi nga Bisayaon nato. Dili ka magbaton og laing Dios gawas kanako dili Dili mo gamiton ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Santuson mo ang mga adlaw nga igpapahulay. Tahuron mo ang imong amahan ug inahan. Mao na kanang mga napulo kasugo nga ilang gisulat diha nga na sa ilahang uh, gate. Tungod kay nag nagsugo sila ngadto sa mga katawhan nga musimba, musulod diha sa ilang simbahan nga sundon kini nga kasuguan. Apan ang wala mabantay karon sa mga katawhan mao nga naghimo sila og kaugalingo nila nga sugo. Sumala pa sa nisulat sa Jeremias 26, versikulo 2. Mao kini ang giingon ni Hioba. Tindog sa sawang sa balay ni Hioba o sumulti ka sa tanang mga syudad sa Huda nga nangani aron sa pag sulod sa balay ni Hioba. Ang tanang mga pulo nga gisugo o kanimo nga isulti kanila ayaw pagkuhae bisan usa kapulong. Mao ka na ang tinaw Diyos. nga gisulti sa Dios. Pero ngano man, nga ang kanang kasuguan, nga napulo kasugo sa Dios, nga nung gikuhaan man, nga nung giilisan man ang ikaduha diha. Pero tinaw nga gisulti din eh, nga ayaw pagkuhae bisan usa ka pulong atong tan-aon diha sa naisulat sa bugna oh, pinadayag 22 versikulo 18 nagingon akong pasidanan ang tanang magapatalinghog sa mga pulong sa propesiya ni ining basahuna kung adunay magadugang ni ining bisan unsa kaniya kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan ni ining basahuna padayon kung adunay magataktak o mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ni ining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o diha sa balaang syudad nga gisgutan ni ining basahuna. Gisulti na daan din sa balaan nga kasulatan. Gihataga na kita o warning nga bawal magdugang, bawal magkuha, tungod kay kung pagwakuhaan na pagakuhaan usab ang atong bahin diha sa kinabuhi, mga kaisunan o mga kaigalaan. Pero nga naman, ilaha ginasunod. Igsoon og mga higala, dili nako buot nga pasakitan kamo. Dili na ko buot nga mandaot og mga relihiyon. Kung dili buot lamang nako nga isulti kaninyo, kaninyo ang mga kamaturan nga naisulat diha sa balaan niya kasulatan tanaw na to kining mga tao karon nga naghimo og mga nagkalain-lain na lamang ng mga larawan nga diin ang mga tao nagayukmo ni nga mga larawan sama na lang sa Santo Niño, Maria nga atong makita diha pero ngano man sumala pa sa gisulat diha sa Isaias 46 bersikulo ingon sa nagausik sa bulawad gikan sa puntil og nagatimbang sa salapi sa timbangan sila nagasuhol sa so usa ka mag sa sal-sal sa bulawan, og siya nagahimo ni ini, nga usa ka Dios sila na naghapa, oo sila na nagsimba, aduna na'y gitag na diya sa balaan niya kasulatan, aduna'y mga tao nga musimba ni anang mga larawan. Ipadayo na to, ila kini nga ginapasan sa baga ila kini nga ginadala, o ginapahimutang sa iyang dapit, o kini nagatindog, gikan sa iyang dapit, kini dili balhinon. Nga anong dili man kini Tungod kay kini nga maong larawan, dili makahimo sa paglakaw, dili siya makahimo sa pagbalhin sa iyong kaugalingon ngagto sa lain pa dapit. Kundi ang gihimo sa mga katauhan, ilaki kining ginapas, an aron kini mabalhin ngadto sa lain nga dapat. Oo, ang tao mo sangpit nini, apan dili kini makatubag, ni makaluwas kaniya, gikan sa iyahang kagulanan tinaw ka na ang gisulti mga kaigalaan. Nga kining mga ribulto, dili kini makaluwas sa tao, dili kini kinahanglan nga pagayukmuan, dili kini kinahanglan nga pagasimbahon, tungod kay kung kini pagasimbahon, sukwahi na ka na sa gisulti sa balaan niya kasulatan. Sumala pa sa naisulat sa Salmo 115, versikulo 4. Ang ilang mga Diyos mao ang salapi, o bulawan binuhat sa mga kamot sa mga tao. Atong ipadayon sa singko, sila adunay baba apan sila dili makasulti, sila adunay mga mata apan sila dili makakita sa size, adunay mga igdulungog sila apan dili makadungog, sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sa 7. sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap, sila adunay mga til apan sila dili makalakaw, ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan, sa otso, ang mga nanagbuhat kanila naisama kanila, oo, sama kanila, ang tagsa-tagsa nga musalig kanila. Unsa daw kini nga mga larawan, kini nga mga larawan, dili makahimo sa paglakaw, dili makahalhimo sa paglihok sa ilang kaugalingon, dili makasulte, dili makadungog. Pero nga nung kinahanglan man na simbahon kini, may gani kamo nga mga tao makahimo ka sa paglakaw, makahimo ka sa pagsulti, makahimo ka sa pagkadungog, makahimo ka sa paglihok sa inyong kaugalingon, daw mas maayo pa ang inyong gihimo kaysa ni Ining. Mga tuha. Pero atong makita karon ginasimbag yapon sila sa mga tawan. Pero unsay gisulti ni Apostol Pablo, og ang himaya sa dili mamatay nga Dios, gilisan nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tao, o mga langgam o mga mananap na upat o tiil o mga binuhat nga nagakamang. Sa 25, gipulihan ni Lagbakak ang kamaturan may tungod sa Dios o mo'y ilang gisimba o gyalagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauuntay angay daigon hangtod sa kahangturan. Amen. Nga nung kinahanglan man ato simbahon ka ng mga butang nga gilalang lamang sa Dios imbis ang atong simbahon ka naglalang ka nato, ang ginoong Dios dili mo sugot ni anak. Igsoon mga kahigalaan, ako kamong sultihan, kanang mga rebolto, wala kanay mahimo sa inyong kinabuhi. Kundi ang angay natong pagahimuon, kita direkta nga mudool diya sa ginoo, ang ginoo lang mismo ang atong pagaludhan sa ikatulong nga sugo, mao okay kining gisulti. Dili mo pagagamiton ang ngalan ni Hoba nga imong Dios sa pasipala kay si Hoba dili mag-isip nga walay sala ni nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Ang gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan, dili daw nato gamiton ang pangalan sa Ginoo sa walay kapuslanan. Pero nganong ang mga tao ato madungog karon sa mga tao nga makakita gani guwapo, may ingon OMG, OMG, kayo. Ilahan na lamang gigamit sa simple nga pamaagi ka ng pangalan sa Dios. Nga nung dili naman lang nato himuon sa diha nga maka, makakita mo guwapo, makakita mo mga guwapa nga mga tao. Nga hindi naman mamusulti nga, wow, pagkagwapa, wow, pagkagwapa, pagkagwapo, nining tawhana, nining bayhana, grabe, praise God. Pero ang pangalan sa gino'o, ato na siyang gamiton sa tama nga pamaagi. Sama na lamang sa pagampo, sama sa pagsimba, ug sa atong gibuhat karon Nga pagtuon diya sa balaan niya kasulatan. Nga diin, atong gamiton ang pangalan sa ginoo sa tama nga pamaagi. Ikaw pat nga sogo, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay. Aron sa pagbalaan ini, sa ka adlaw magbuhat ka, o buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang ka higo nga imong diyos niining adlawa dili ka magbuhat ikaw ni ang imong mga anak nga lalaki bisan na ang imong mga anak na babaye bisan ang imong mga sulugoon nga lalaki bisan ang imong mga sulugoon nga babaye bisan ang imong kahayupan bisan ang imong dumuloo nga ana sa sulod sa imong mga pultahan igsoon ng mga kagalaan, kining mga butanga, kining upat ka kasuguan, ato ni siyang pagatunan sa sunod na to, nga topiko. Tungod kay aduna kini minsahe nga diin magahatag din hikan nato og dugang impormasyon. Tungod kay taas-taas kining tapika ang mga kahigalaan. Mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Ako kamong hangyoon na inyong hulaton ang sunod nato nga topiko mahitungod ni, ni butanga. Sa ikalimang nga sugo, mao kini ang gisulti, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Huba nga imong Dios. Mao kana ang gisugo sa Ginoo. Nga atong tahuron ka ng atong mga ginikanan. Dili ang ginikanan mo ay mutahod ka na to. Kung unsang ilang isulti mo ay atong sundon, kaniad to mga kagalaan? Kanang musulti lang gani nang akong inahan, kung unsay akong paghimoon, kanang masuko na siya, unsay ihang sugoon, ako na day nasundon. Ug sa ikan gihimo sa mga katauhan adto Kadiin sa diha nga sugoon sila adunay ipahimo ngadto kanila ang ginikanan dapat ang masunod. Pero nganong karon lahi naman ang nagkahitabo ang mga anak naman ang nasunod niso ang ang masunod nung dili naman ang ginikanan ang masunod atong makita karon ang mga kabaton unan nga bisag unsa na lagi panghimo nila diha sa ilang kaugalingon adunay tambag sa ilang mga ginikanan, ayaw ka naghimuadong, pagtarong og iskwila, ayaw binuangi ang imuhang lawas, pero nga nung ang mga kabatununan, ilang mga giyapong ginahimo? Tungod kay ilahang gisunod ang ilahang mga gusto, dili na nila gusto tahuron ang ilang mga ginikanan. Igsuon o mga kagalaan, ilabi sa akong isig kabatanon. Ang ginoo, nagahatag din kanato o ideya nga diin atong mahunaunaan, atong mahinumduman nga ang atong ginikanan mao ang nagpasan kanato sulod sa atong tiyan. Ang atong ginikanan mao ang nagpadako kanato. Dapat nato silang sundon. Sila ang nagtudlo kanato sa maayong pamatasan, pero ngano man kita may masunod. Dili kana dapat ang may tabo. Kung atong tan-aon karon, sa diha nga masakit na ang mga ginikanan. Ang himuon karon ron sumabatanon, diha na lang sila maghatag mga regalo, mga prutas, diha na lang sila maghatag mga bulaklak, tungod kay nasakit ang ilahang ginikanan. Nga nung dili naman lang himuon ninyo o nato nga isig kabatanon, isig kabatanon ako, nga samtang pa sa maayong panlawas ang atong ginikanan. Ato silang hatagan og prutas, atong ipakita ang atong tinuon nga paghigugma ngadto kanila, ato silang hatagan og mga bulaklak. Pero daw tan-aw nato mga kaigalaan. Unsa gipanghimo karon sa mga kabatan Mas gusto nila sundon ang ilang kaugalingon. Ikaw nom nga sugo, dili ka magpatay. Okay? Simple kayo kanang word nga dili ka magpatay dali lamang kay kana sabton kanang nakay makita nga mga tao nga maghana maggunit og pusil kanang ipusil nila ngadto sa ilang isig katao, kanang usa ka tao nga maigo kanang usa ka tao nga mawad sa kinabuhi tungod lamang sa usa ka tao nga nagpusil ngadto kaniya niya pagpatay atong makita karon sa atong kalibutan nga sumala pa sa um, sa survey nga kinidong pagpinat yan ay gitawag kining out of control na daw. Makita na ito, nagkalain-lain mga krimen sa atong kalibutan. 23,000 murders in the U.S. each year. U.S. lang na. How much more ang tibok kalibutan pa? Pero dapat na ito hinumduman mga na ang pagpatay so sa usa ka tao dili lamang kanang pagpatay gamit ang pusil, ang kutsilyo. Kung dili usab kanang pagpatay kanang pagdaot usab sa atong lawas. Kanang mga tao nga nagpanigarilyo ka ng mga tao nga kulang sa pagpugong sa ilang kaugalingon, diha sa mga pagkaon. Atong hinumduman mga higala, nga kining lawas nato karon dili kini atua, kundi kining lawasa ang Dios mao ang tag-iya ni ini. Atong makita karon ang mga tao gusto nga manigarilyo pero wala nato mahibal sumala pa sa gisulti sa doktor samtang nagasigarilyo ka ang imong kinabuhi nakuhaan. Ang imong baga mapiktuhan. Imbis limpyo kayo ang imuhang baga sa diha nga makita sa doktor kanang baga ah, na dili na normal tungod lamang sa sigarilyo. Atong tanaon din hi. Kini usa ka imahe. Usa ka imahe sa baga nga nadaot na. Ato pang tanaon, adunay uban yung mga tao karon nga imbis magluto sila og mga mas uh, mas, masustansya nga mga pagkaon apan ang ginahimo nila na nila nagpa-delivery nag-fast food na lang adtog Jollibee adtog McDo ka og fried chicken kuha og kuan cook bisag unsa na lamang ang pagakanon imbis pagakanon katong gulay katong mga pagkaon nga makahatag og igo nga kusog og maayong panlawas karon ang hilig karon sa mga bata Hotdog ma, gusto kong hotdog, gusto kong isda, gusto kong karni, gusto kong suriso, gusto kong nagkalain-lain lamang na karne. Pero kung gulay gani, dili na. Ang uban, paghahimuon, ingunani nga klase nga bisyo, pero wala na ito may bali. Kanang ingunana nga klase nga bisyo, makahatag kana na o kasamok sa atong kinabuhi. Ang uban karon dili na mag-exercise, ilang pasagdan na lamang ilang kaugalingon mo na maghinay ang ilang mga immune system, ang uban dalon niya sa ospital, kay gikalintura, may gani karon ni abot ang coronavirus kay ang mga tao karon nag-exercise na. Pero kung walay coronavirus, dili mag-exercise. Igsuunog so mga higala, buot sa Dios nga ang atong lawas, atong ampingan tungod kay kini mao ang templo sa Dios kung atong hinay-hinay nga ginapatay ang atong kaugalingon sama lamang kita nga nagpatay. unsay isulti? Dili ka magpatay. Pero tan nato kining usaka ka usa aktor pagkanindot na lamang sa iyang lawas nga aduna eksakto nga pag ihersisyo sa iyang kaugalingon. Kondisyon kayo, hilti kayo. Tanaon usap nato, usa ka bata. Bata pa, kabaluna, kaba, nga na, exercise Ikapito, na sugo. Dili ka magpanapaw. Stick lang. Diha lang sa usa ka buok nga babae, diha lang sa usa usa ka buok nga lalaki. Dili na pwede tulo, dili pwede upat, dili pwede pa nimo. Igo na nang usa. Adunay mangutan na pre kumusta si Mare? Mutubag dayon kinsa nga kinsa nga Mare? Kato si Loida, kato si kato si Paula, kato si Lorna, kinsa man didto? Agkoy. Adunay daghan nga Mare di ay buot sa Dios nga kita makabaton lang og usa ka asawa. Mga batan kung aduna mo'y boyfriend, o aduna mo'y girlfriend, tama na ng usa. Dili pwede nga dinhi sa inyong baryo, aduna mo'y boyfriend, pag-abot na po sa laing baryo, aduna ka na sa kamoy boyfriend, pag-abot na sa laing lugar, aduna Pag -abot na sa boyfriend, pag-abot na sa dito sa lungsod, aduna Pag -abot na sa boyfriend, pag-abot na sa klase, aduna na sa boyfriend, dili ingon ana. Kung dili usa lang. Kay kanang, pagduha-duha mga kay sunan ug mga kay galaan ilabi na sa akong isig ka ba, sama lamang kau nga nanapaw Usap pa ikawalo dili ka magpangawat bawal daw manguha og butang nga dili imuha kung masayod gani ka kanang butanga wala ka kabalo kung kinsang tag-iya ni ana wala ka kabalo kung kung unsa ka na nga klase nga butanga kung kana nga butang dili ka na imuha ayaw ka nagkuha kay kung imuha ka nang kuhaon, sama lamang nga ikaw nang hawat Ika nga sugo dili ka magsaksi og bakak uso dinhi karon sa tuwa ilabina sa mga pilipino karon nga labihan niya pagka chismoso chismosa musultin na lamang og galit mari nako nakita nga babae nga kauban sa imuhang asawa kagabi iba. Ang hinungdan nga nung magkaaway sila tungod kay wala susiha kung unsa gayon ang nahitabo. Ayaw lang pagpataka o pagpaminaw. Ayaw na dugangi. Tama na tong mga Buta nagkahitabo. Tama na tong unsa tong imuhang nakita mo lamang tong isulte, Ayaw nagdugangi. Kaya kung imuha nagdugangan, sama na lamang nga namakak. Ika na ka uh, sugo. Gisulti din eh. Dili ka maibog sa balay sa imong isigkatawo. Dili ka maibog sa sawas sa imong isigkatawo. Ni sa iyang sulugoon nga lalaki. Ni sa iyang sulugoon nga babae. Ni sa iyang baka. Ni sa iyang asno. Ni sa unsang butanga nga, nga iya sa imo ang isig katao. Tama na ka ng naasay mo ang kaugalingon. Dili pwede kung unsa ang butanga, naasay mo ang silingan, mausap ang butanga, anakan mo. Kung adunay washing machine, ang imuhang silingan, nausap kay washing machine. Kung adunay kay makita, ngadto sa imuhang silingan, adunay flat screen, labihan nga pagkanindot, ang imuhang silingan, adunay laptop, nga apple, ad, imuhang silingan, adunay cellphone, nga apple, ikaw sab, tungkol kay imuhang nakita, wala kang nasatisfy, gusto, gusto usab ka nga mag, makabaton, og apple nga cellphone, apple nga laptop, touchscreen nga TV, ginadili na siya sa Ginoo. Para ka na to. Kay mao ka nang hinungdan kung ngano ang pinakauna natong ginikanan na hulog diha sa sala. Tungod kay nagtuo sila nga ang Dios adunay gitago ngadto kanila. Nainggit sila. Igsuon kanang mabutang diha kanimo. Masatisfy na kaniya Atong atong summarize paghigugma sa Dios, unsa man ang paghigugma sa Dios? Una, kasiguruhan. Kaduha, kasaligan. Ikatulo, pagrespeto. Ikaapat, kabalaanan. Kanang pagigugma sa isig isigkatawo, matinahuron, maayo, putli, halangdon pagkamatinudanon. matinud-anon. Maokini ang summary sa napulo kasugo mga higala aduna gyapoy mga tao nga musulti kanang napulo kasugo ngiwagtang wagtang naman na sa diha nga ang atong Ginoong Kristo mi kinaog din hinining kalibutan na. pero unsa gisulti sa atong Ginoong Kristo? ayaw ka mo paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman ni ini tinaw nga gisulti sa atong Ginoong Kristo nga ang iyang purpose kung nganong mianhi siya sa kalibutan aron sa pagtuman usab sa kasuguan mianhi ba si Kristo nagatudlo ba siya pag anhiya niya din -ni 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 sa kalibutan pwede na kamu magpatay pwede na kayo pwede na mo magmangawat pwede na kamu mag mag manapaw wala ka na gisugo ni Kristo kun lang nga ang kasuguan na tang na buot ipasabot okay lang na mupatay tagtao. Pero nga nung presuhon mangyapon ta? Tungod kay sala. Ang sabi nila, dalawa na lang ang utos. O na lang daw ang sugo. Pag-ibig sa Dios o gugma sa Dios o gugma nga sa isig katao. Atong tanahon, sa Matyo, 22, 37 o 38, nag-ingon din eh, E, og o si Jesus, mayingon higugma ang ginoong nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong salabutan. Mao ka na ang dako, o unang sugo. Unsa daw ang sugo, igsoon, higugmao nato ang Dios. Kung buot ni mo higugmao ng Dios, dili ka magbaton, o laing nga Dios. Kung buot ni mo nga higugmao ng Dios, dili ka magbaton, o mga larawan. Kung buot ni mo higugmao ng Dios, dili ka magbaton, o dili ka magsulti o magamit sa pangalan sa Dios sa walay kapuslanan o buot nimo na sundon ang Dios imo pagatumanon ang adlaw nga igpapahulay kung buot sab nimo nga higugmaon ang imong isig katao dili ka mo patay dili ka manapaw ngadto sa uban dili ka muhimo himo og saksi bakak dili ka ma Mainggit ngadto sa gamit sa imuhang isigkatawo, mao ka ng pagigugma-usab na to sa atong isigkatawo nagpasabot ba ka na, nga na nawala ng kanapu, ang napulo kasugo? Igsuon din sa duha kasugo na isulat. O maokini ang summary sa napulo kasugo. Paghigugma sa Dios o paghigugma ngadto sa isig kataw. Karon, unsaon nako ko paghigugma ang Dios? Sumala pa sa Juan 14.15, Kung nahigugma ka kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Unsa daw ang paghigugma nato sa atong Ginoo mao pagtuma ang pagtumanato sa iya mga kasuguan, katong napulo kasugo. Ang pag nato sa Ginoo sa tama nga pamaagi. Og kinsa ba ang nana manaog na sa kalibutan kun dili siya lamang nga nagatuo nga si Hesus mao ang anak sa Dios. Sumala pa sa Galacia, Galasian bersikulo 3 oh, kapitulo 3 versikulo 24 busa ang kasuguan na himong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita paga matarungon pinasikad sa pagtuo kinsa daw ang makapamatarong kanato walay lain ang atong pagtuo ngadto sa atong Ginoong Kristo. ug sa diha na nga atong tuuhan ang atong Ginoong Kristo, ang atong sunod nga responsibilidad mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios Unsa man ang kasuguan? Ang kasuguan sa malamang kana siya sa salamin. Unsa may buot ipasabot niya ng salamin? Sa diha nga manamin ka, makita ni mo imu ang imuhang kaugalingon dito, Ug aduna kay makita dito sa imuhang nao nga usa ka buling, imuha ka ng pagatanggalon niya buling. Unsa may imong himoon? Mukuha ka og panapton, mukuha kag panyo imuhang trapuhan or kaya naman siguro mukuha mukuha kag tubig imuhang pahiran para mawala ang buling dili pwede nga katong salamin imo ibagnod sa imuhang naong para matanggal ang buling diha sa imong kaugalingon igsuon og mga kagalaan ang napulo kasugo sa Dios sama lamang sa usa ka salamin nga diin mao kini ang magtudlo kanato sa diha nga atong tan-aon ang napulo kasugo kung aduna tay napakyas wala nato mahimo pagtuman muduol tangad to kang Ginoong Kristo. tungod kay ang atong Ginoong Kristo mao ang mupasaylo mao ang mulimpyo sa atong mga sala sa diha nga malimpyuhan ta sa Ginoo ang atong ikaduhang responsibilidad mao ang tumanon ang napulo kasugo sa Roma 3:31 gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo wala gayod hinunoa gipabarog nato ang kasuguan tungod kay gihunaw na sa mga tao karon igo na ng pagto dili na, na kinahanglan ng kasuguan tungod kay giwagtang na ni na Kristo, pero tinaw ang gisulti ni apostol Pablo na human kaluwasa ang imuhang katungdanan mao ang pagtuman sa napulo kasugo ang kasuguan mao kini ang mutudlo ngadto kang Kristo si Kristo usab mao ang mutudlo ngadto sa kasuguan. Atong makita kung unsa ang gitudlo sa Ginoo. Kung unsa ang iyang isulti kanato mo lamang ang atong pagasundon. Apan kung ang isulti sa mga simbahan nga diin sukwahi na sa balaan nga kasulatan kanang mga simbahan nga daw pagkanindot dili nato kana sundon. Bisan pa man ang mga simbahan, adunay daghan mga miyembro, bisan pa man ang mga tao nga madasigon diha sa pag-alagad sa ginoo, bisan nagkalain-lain pa man na ng mga simbahan, apan kung kana siya nga simbahan, wala magahimo sa pagtuman sa kasuguan, kana siya nga simbahan mga kaigalaan wala diha kaniya ang kamatuoran. Tungod kay gisulti din sa Isayas 8.20, ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod, kung sila dili managsulti, sumala ni ining pulunga, sa pagkamatuod, walay kabuntagon, alang kanila. Unsa daw, walay kabuntagon ni atong mga tao nga nagasulti, nga nawala na ang napulo kasugo. Sumala pa sa naisulat sa unang 1, 2, kung tumano nato ang masugo sa Dios, mapaniguro nato nga, unsa daw, nga nakaila kita kaniya mailha nato ang ginoo kung atong tumanon ang sugo. Apan, sa kwatro nagsulte, kung may moingon na kaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kun ka ng tawhana, o wala kaniya ang kamaturan. Kanang mga reliyon nga nagsulte nga nawala na ang napulo kasugo. Kanang mga tawhana, tinaw nga gisulti, ang Biblia ang nagingon, mga bakakon ka na sila. Ug ang kamaturan, wala na diha kanila. Sa ikaduhang pag-abot sa atong ginong Kristo, ang iyang pag-aanhiyon, sumala pa sa naisulat sa Pinadayag 14.12, Ania, niini ang agda alang sa pagkamanintuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay, sa mga sugo sa Dios o sa tinuuhan ni Jesus katong mga tao nga na nagtuman sa kasuguan sa kasuguan, kasuguan sa Ginoo mao lamang katong pagabalikan sa Dios din nini kalibutan na ha ang pagadalon sa Ginoo ngadto sa langit mao lamang katong matinumanon diha sa sugo sa Dios Sumala pa sa Matiyos 7.21 Dili ang tanan nga na magtawag ka na gino'o gino'o makasulod sa gingyariyan sa langit, kung dili kanto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kung muingon mo, pariho lamang kitag Diyos, isaraman ang Diyos ang atong ginasimba, apantinaw sa gisulti sa Biblia nga dili ang tanan nga nagtawag ka na ako, ginoo, ginoo, makasulod nga sa gingharian sa mga langit. Tungod kay ang mga tao nga makasulod lamang nga sa gingharian sa mga langit. Mau lamang ka mga tao nga nagatuman sa kabubuton sa atong Dios Unsa ang kabubuton sa Dios mao ang kasuguan. Karun mo pili kita. Unsa man nga klasing simbahan ang atong pagpilion. igsuon ug mahigalaan atong sundon ang Biblia. Kung unsa ang gisulti sa Biblia, mao ang atong piliyon. Dili ang atong mga gusto. Kanang mga tao nga wala magtuman sa kasuguan, ang ilahang paingnan, mao ang nagdilaab. Nga kalayo, nga maoy musunog nga kanila sa ikaduhang kamatayon. Karon ang pangutana. Unsa man ang imuhang piliyon pero dili mo na ko i-force kung unsa inyo ang piliyon tungod kay naa sa inyo ha ang pagpili nasayod na kamo kung unsa ang kamatuoran ang biblia ang dapat nato sundon pero kung atong sundon ang atong kaugalingon mapakyas kita atong sundon ang Ginoo Ninintak na ah. ako among auhago na usab na magampo kita ug iduko ninyo ang inyong mga Dalaygon, mo nga silimbahon ug tag-iya sa amo ang kinabuhi. Salamat Ginoo nga diin pinaagi sa imuhang kasuguan nga imong gihatag kanamo. Kami magkinabuhi din hinini ang kalibutan ha nga matinumanon. Mga tao nga nagasubay diha sa kamatuuran. Mga tao nga imuhang pagabalikan diin ang kalibutan ha. Inaot nga among mahimo ang pagtuman sa napulo kasugo tungod kay ang napulo kasugo dali lamang kining pagatumanon tungod kay wala kami pagahimoon kundi ang among paghimoon lamang mao ang pagsimba ug pagalagad kanimo daghang salamat Ginoo sa kasiguruhan niya imong pagatubagon ang among pagampo kining tanan among ginasalig pangayo sa pangalan og gahom ni Ginoo Bugtog personal namo nga manluluwas amen